Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa katawhan sa Archdiocese sa Osamis, labi na gayon ang mga kaparian ug ang mga madre ug ang mga religious brothers. Ako pong itimbaya ang mga kaparian sa Diocese sa Pagadian. Ako di ay mitambong sa usa ka convention sa CBCP 129th Plenary Assembly. Gisugdan kini sa usa ka seminar bahin sa transparency and accountability. Unya miapilo sab kanamo ang mga ekonomos. Miuban kanako si Reverendo Padre Jonover Ondo Roma kay gikan sa pitsa 21, 22 hangtod sa pitsa 23 sa buntag amo nga gipamalandungan ang pamaagi aron makita ug maklaro gayon nga sa tinuoray ang ato nga mga nadawat nga mga donation suguban pa. Unya gisgutan pod bahin sa aransel. Akong klarohon sa itong mga kaparian ngang mga kaobispuhan sa Pilipinas dili gyud for total abolition of aransel. Gani sa diha nga gihimo ang votation, ang 42% ni ingon man nga ipadayon ang aransel with modifications. Ipasabot nga kining naagya po ng aransel pero dili gyud kini bitaw moy kanang mangusog yun nga maogyod kini pero gibutang para sumbanan sa mga katawhan. Unya gisugyot sab sa 42%, almost 49% gali, sa 49% nga ang bunyag, confirmation o ang funeral mass mo'y wala na'y aransel pero doon na gyapon sila'y katungdanan nga muhatag og donasyon. Sa to pa, alang sa mga obispo ang gitawag og modified aransel, ipasabot nga dili gyud total ang pag-abolish sa aransel. Muna klarohon ni nako ha kay narabay mga pari po diri nga mingon yun nga total abolition of aransel. Nya asa na magag unsaon naman nimo nga lisod jud kay tanan muna nga dunay kung gusto jud ka na ayaw pabayra sa bunyag, ayaw pabayra sa confirmation, ayaw pabayra sa kining funeral kining sa funeral nya maglisod na po ang diri sa chancery. Kay dinhi sa chancery, doon naman sila katedratikong bahin sa mga sakramento, sa bunyag, confirmation, o sa funeral mass. Anyway, pamalandungan yun na nato. Pero ako lang yung isilsil sa alimpatakan sa mga kaparian, sa Archdiocese sa Osamis, labi na kadtong ingon gayon nga, wala na'y aransel. Dili ka na mao ang gipamalandong sa mga obispo, kundi modified aransel, nya dili total ang abolition. Nya niadtong pitsa 23 sanglit dito man namo gihimo ang amo nga convention dito sa usa ka maanindot nga hotel sa Santa Rosa, Laguna, sa Seda, Novali, Santa Rosa, Laguna. Nindot kay tanan, oy sus Maria Josep, pertig yung nindota. Unya pagka hapon sa pitsa 23, dito kami sa shrine sa Padre Pio. Ang nahinumdum yung ko, pag abot na ko sa shrine ni Padre Pio, ang usa sa mga pari din sa Archdiocese sa Osamis, nga si Father Jason Panagiton, nga devoted nga kining iyag yung patron si Padre Pio. Muya akong nahinumduman, si Father Jason Panagiton o Padre Jason giampo gyud tika ingon man tanang kaparian pero sanglit ikaw man gyud deboto ni Padre Pio, ikaw gyud ang akong nahinumduman. Unya pagkapit sa 24 sa buntag miadto kami sa Taal Batangas. Nindot kaayo pero nalipay gud ko tungod kay Basilica of Saint Martin of Tours. Ako gong patron saint. Unang nalipay kay ko, nagpasalamat ko kay throughout my life, kuha ko maedad og
68, dili jud ko kasulod sa Basilica ni St. Martin of Tours. Busa, pasalamat yun nako, karaan kang ilang simbahan. Gani, giingon man nga, kining ikaduha nga kinadak-an nga simbahan sa tibuok Asia. Muna nga, salamat kay ako ni Archbishop Garcera, nga Gilbert Garcera, nga mihatag og kahigayunan nga kami miadto sa Basilica of St. Martin of Tours. Unya, ako po rin pasalamat atong Pitsa 21, samtang mipadala di ay og duha ka sako nga tag 25 ka kilos ang principal sa St. Michael's High School sa Tangub City, si Ma'am Luz Pirarin. Musa nga ni Ma'am Luz Pirarin, adaghan jud kayo ang makatilaw sa imong bugas kay kanon man na diri sa DCCT ka mga workers o mga pari dinhi sa Chancery, dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ari man mga ungod ang mga workers sa paniudto, unya usahay pod sa pamahaw. Mao na nga salamat kaayo sa nagpadala. Doon na po tingali mga silent nga mga givers. Kay wa man sila magpahibalo kinsa sila. Salamat pod kaayo. Kay doon naman ko'y nadawat po dito sa Kota Shrine sa wala pa kumulakaw niadtong Domingo, sa wala pa kumuadto sa Manila, dunay mihatag pug bugas. Salamat kaayo. Unya pinagi po ni Father Daryl Rosales, doon na po mipadala og kining mga unsa-unsa pa na dinha. Nya salamat po ni Dr. Bingo, Dr. Jesus Martin Santiago III, nya sa kanunay gahatag pod kanako. Salamat kaayo. Salamat ni Father Daryl Rosales, doon na po siya gipadala. Doon na kuno'y mga tao nga mihatag kaniya nga para kuno ako sa nangita ko kinsa sila Father Daryl, wala na ko na makuha ang ilang mga pangalan. Ug salamat usab sa akong mga giordinahan nga mga duha ka pari dinha sa Diocese sa Pagadian, si Father Charlie Kilikot o gingon man usab si Father Ray Caterbas o ingon man usab si Deacon Rian Jill Joaquin. Miyari mong gud sila niatong Pitsa 22 Martes nya wala man ko diri kay tuwa man ko sa Manila. Doon na sila gibilan nga gift para nako busa. Salamat kaayo. Karong adlaw birthday karon sa ato nga pari dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Adlaw Lunes, birthday Enero 27, birthday ni Reverendo Padre Rolly Lagada, ang kura paroko dinha sa Panaon sa Holy Cross Parish. Busa ngadto ni Father Rolly Lagada, happy birthday. Salamat sa imong pagkamanggihatagon, salamat sa imong pagtambayayong ug pagpakiglambigit gayud kanako ug pagsuporta sa ako nga mga kalihukan. Salamat kay Father Rolly ha. Sa tanan dili lang nako isulti. Salamat kaayo sa tanan nimo nga mga gipanghatag diri nako nga makapatandog gayud kanako tungod kay you are very thoughtful. Busa ngadto ni Father Rolly Lagada, akong pasalamat ug akong timbaya og greetings sa imong adlaw na tawhan niining adlaw Lunes, Enero 27. Ug dili po nako kalimtan ha, belated happy birthday sa akong duha ka igsuon nga si Inday Lilibeth Humuad ug si Edgarda Humuad Rabado. Karong adlaw atong kutluon ang ato nga pamalandong sumala sa Ebanghelyo ni San Marcos. Diay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem ug sila miingon, anaa kaniya si Beelzebul. Ang uban miingon, ang pangulo sa mga yawa mo'y naghatag kaniya sa gahom paghingilin sa mga yawa. Tungod niini, gipaduol ni Hesus ang mga tao ug gisuginlan niya silang mga sambingay. Unsao man ni Satanas paghingilin kang Satanas? Kun ang mga tao sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan kanang nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin og magunay pag-away, mabungkag gayud kanang panimalaya. Busa
kung ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad, kung dili mapukan o matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa katawo nga kusgan ug makakawat sa iyang mga kabtangan gawas kun iya unang gapuson ang mga tao nga kusgan. Unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tao. Timan-oy ninyo kini, mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo. Kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayud mapapas. Gisulti kini ni Jesus kay may pipila man gud ka mga tao nga miingon nga siya giyawaan. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagkaanindot sa atong ebanghelyo karon, puno gyud sa pagtulunan, applicable kaayo sa tanan nga hutong sa ato nga komunidad. Pero sa dili pa ko mupadayon, akong itimbaya, ako gyapong greetings ngadto ni Reverendo Padre Rolly Lagada, ang kura paroko dinha sa Panaon Holy Cross Parish, tungod kay karong adlaw, Lunes, Enero 27, mauman ang iyang adlaw na tawhan. Busa ngadto ni Father Rolly Lagada, happy birthday. Sa atong ebanghelyo karon, nindot yun kaayo. Kay ato yung makita ba nga ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga Pariseo ni adto yun nangabot gikan sa Jerusalem o didto ilag yung murabag ka na bitaw ginawong og istulti ang atong Ginoo nga mingon sila nga anaa kaniya si Beelzebul mao nga siya nakapaghingilin og yawa. Mikuyanap naman gud ang mga milagro nga nahimo ni Hesus. Midaghan naman gud ang mituo kang Hesus. Murag nawad-an og mga supporters ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo. Sa ato pa di ay the natural consequence is nga they were angry and they wanted to eradicate Jesus in their life. Muna nga ang mga magtutudlo sa balaod nangabot gikan sa Jerusalem ug ilag yun nga gisulti ngadto ni Jesus ug sa mga tao nga kini siya gadala sa gahom ni Beelzebul. Unang punto mao gyud nga ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nasilos kang Hesus. Unya tungod kay nasilos sila kang Hesus, mao nga kining ilag yung gigukod si Jesus o ilang gidaot si Jesus. Pero kung ikaw gud maghimo kag maayo, dili man gyud na makabungkag sa pagtuo sa mga tao. Usbon ko ha, ang jealousy mudala ka nato sa pagpakasala. Unya pinagi sa jealousy maputol ang atong relasyon sa pagkaamigog-amiga. Ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod nasilos kang Hesus. Pero si Hesus wala gyud mubalos o dautan nga mga pulong. Si Hesus sa gihapon iyang gipuy-an ang pagka maluluyon o ang pagka masinabuton. Ang iyang kasing-kasing gud puno manggod sa kining paghigugma. Kay kung ang tao gud nga puno sa paghigugma, dili man gyud mo kanabitaw mudaot sa imong isig ka tawo. Mo man bitaw nga dunay panultihon nga nagaingon nga the heart is meant to love. Ang kasing-kasing mao gyud ang lingkuranan sa paghigugma. Ang katuyuan sa kasing-kasing mao gyud ang paghigugma. Pamalandong gyud na ha. Ang kasing-kasing, ang pinitik sa kasing-kasing mao gyud ang paghigugma. Mao man bitaw nga ginaingon nga you cannot love if you don't have gratitude in your heart. You cannot love if you don't have gratitude in your heart. Mao na nga ang atong kasing-kasing kinahanglan dili gyud masilos. Ang atong kasing-kasing kinahanglan gyud nga dili gyud mudaot sa atong isig katawo. Mao man bitaw nga ginaingon
nga ang kasing-kasing kung puno sa gugma, lakto pagkasulti, mao ka na ang iyang kinaiyakan. So, ang kasing-kasing gibutang sa Dios aron ang matag pinitik niini mao'y pinitik sa kaluoy, pinitik sa pagsabot, pinitik nga muhatag og tabang sa tunisig katao. Mao man bitaw nga ginaingon nga the heart is not meant to hate. Ang kasing-kasing dili alang nga dunay hatred. Ang kasing-kasing dili alang aron dunay envy. Ang kasing-kasing gihimo aron dili dunay anger. Ang kasing-kasing gihimo dili aron kinibang resentment. Ang kasing-kasing anaa aron dili maoy dali ra nga mahiubos. Kana bitawng timidity mo na ang meaning sa heart. Ang heart di ay, the H stands for not, the heart is not meant for hatred. Letter E, the heart is not meant for envy. Letter A, the heart is not meant for anger. Letter R, the heart is not meant for resentment. The heart is not meant for timidity. Kana bang dali kay kang mahiubos. Timidity means you easily get upset. Muna nga, dili gyud maayo kay ang kasing-kasing gihimo man aron mahigugma. Usbon ko, if you cannot love, it is because your heart is not full of gratitude. Only a heart that is full of gratitude can love people. Muna nga, atong yung paningkamutan nga, atong wagtangon kining jealousy. Usbon ko, mao kini ang una nga punto nako nga ang mga parisiyo o ang mga magtutudlo sa balaod adunay jealousy ngadto ni Hesus sanglit si Hesus naghimo mag mga maayong butang, si Hesus gahimo man og kining mga makatabang sa iyang isig katao. Ato hinumduman ha, nahimong milagro ni Hesus tungod kay Jesus is fully human and also fully divine. Mao man kini ang kinaiyahan ni Hesus, tawhanon o pagkabalaan. Unya, ang ikaduhang punto na mao nga gihatagan og kining sanglitanan ni Hesus. Ningon siya, unsaon man ni Satanas paghingilin kang Satanas. Nindot kayong kuana ba nga di jud ka si Satanas mohingilin din siyang kaugalingon. Muna nga mi padayon si Jesus po nga kini kung usa ka nasod daw magunay pag-away di gyud magpabilin ang maong nasod. Ang ato biyang nasod ron anabiya sa kalisod. We are experiencing afflictions because of what is going on in the field of politics in the national level. Samok jud kaayo. Labi na kay kining murag binuang ba kining budget. Adi lang kumusulti kayo ana pero ato magong nahibaw-an gyud nga gikuhaan ang budget sa kining education, gikuhaan ang budget sa kining PhilHealth, uguban pa ang SSS do na po gikuha. Muna nga maglisod ta ang unsay kaliabot sa atong nasod kung ingon niini. Gani ginaingon man nga ubang mga congressman ingon man nga doon na monggoy blanco nga mga gipamutang din ha nga wala pay appropriations. Muna nga lisod kaayo ron nya nag-away ang atong mga politicians, ang atong mga leaders o sama sa gingon ni Hesus mapukan kining balaya kung ang iya nga mga katawhan dina sa maong balay sa maong nasod nag-away. Sa tupakini ding panag-away, mo gini muhatod kanato sa kining pagkapukan. Kay kung doon gali panag-away, wala mangyoy munay giingon nga there are no winners when it comes to kining war. Mabitaw na sa ang ato ron nga mga lugar nga naa ang away, unsa man na ang Ukraine ug ang Russia. Kinsa may nag-antos ang mga nangamatay, ang mga asawa nga gibiyaan
sa ilang bana tungod kay namatay sa gubat, o ang mga anak nga nangamatay tungod kay wala man sila kadepensa silang kaugalingon. Daghan kaayo ang mga lugar karon. Ang Hamas pod ug ang kining Israel, ang lisod jud kaayo ang kagubot sa kalibutan. Muna nga kini pamaagi tingali kini nga kita muduol sa Ginoo, nga kita mobalik sa Ginoo. Usbon ko ha, primerong punto about jealousy. Ikaduhang punto, kining panag-away nga dili kini muhatod kanato sa panagtigom, dili kini muhatod kanato sa kaayuhan. Ang away muhatod kanato sa paggabahin-bahin o mabungkag hinuon ang maong panimalay. O ang ikatulo na kong punto mao, ang giistutan sa itong Ebanghelyo karon mao nga ang pagpasaylo sa sala, nga kung ikaw nakasala batok sa Espiritu Santo, dili kini mapasaylo. Nganuman, kaya ang Espiritu Santo mao man ang mudanag nato. O sao man nato kung kita misupak na sa Espiritu Santo, kinsa pa may muhayag sa atong panghuna-huna, kinsa pa may mugiya sa atong konsensya. Muna nga wala na, muna nga ang makasala batok sa Espiritu Santo, dili yun mapasaylo. Mga igsuon, hinaot nga kita mamalandong na binagayon nining ato karon nga gibasa nining adlong Lunes, Enero 27, 2025, nga una sa tanan kining pagkasiluso. Asawag bana kung ikaw siluso, madaot yun ang inyo nga panagigugmaay. Maputol yun ang inyo nga relasyon o mabungkag ang inyo nga banay. Muna nga, kung ikaw tinuod nga nahigugma, sabton yun nimo ang imong nga bana, ang imong asawa. Ug ikaw pod bana, ayaw pod pag sobrag siluso ngadto sa imong asawa. Kung dunay mo duol sa imong asawa, kining masuko ka. Yang asawa pod dunay po'y mo duol ngadto sa iyang bana, ang asawa pod masuko. Ninumdum biya kong istorya ha nga dunay bana nga iyang prisoho ng iyang asawa, kay dili sa gusto nga dunay mo duol o mo istorya sa iyang asawa. Uy, dakpunon ka, uy, krimen biya na, dili na maayo. Una nga, kung ikaw nakadungog, ay ayaw nag-usba. Kay kung mo adto ang imong asawa sa pulis, madakpan ka, maduna ka, makasuhan ka. Ikadong punto mao nga ang panag-away dili gyud mohatod sa kining kausbawan sa panimalay. Ang panag-away mo'y mohatod sa pagkapukan sa mong banay. Unya ikatulong punto mao nga ang atong ipadayon yun ang pagpamalandong aron giyahan kita sa Espiritu Santo. Sa panahon nga makasala kita batok sa Espiritu Santo, wala na gyud wala na tay ugma tungod kay gihukman man kita, kay ang Espiritu Santo mao may mudan-ag kanato aron kita mulakaw padulong siyang gingharian. Salamat sa inyong pagpaminaw, salamat sa inyong pagpatalinghog nining akong hamubo nga pamalandong. Hinaot nga kini makagiya sa ato nga katawhan. Ako pong hangyoon ang ato nga mga batan-on nga kining labi na gyud kanang naa sa junior high school o sa senior high school, dili nato ipatigbabaw ang atong kasina, jealousy. Labi na ko doon na kay nakrasan. Ako ning nasulti tungod kay doon namang batan-on nga lalaki nga nakras sa iyang isig ka estudyante. Yang sanglit bata pa sila, wala siya tagda, iya mang gipatay, iyang gipusil. Muna nga, kinahanglan yun nga mamahimo kitang mature sa ato nga pagbati. Igsuon, ang mayong balita nga mangpulong ni Jesus, ang ngayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ng tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayon malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbon ko, happy birthday, Father Rolly Lagada. O ako pong ipahibalo, nga aduna na kitay tamdanan sa ato nga paghimo sa pagbisita o pagsulod sa balaan nga pultahan. Akong usbon, ang katawhan, akong gidasig, nga muhimo gayud sa panaw-duaw,
ang ato nga mga churches nga gilatid nga mga lugar diin kita mobisita og mosulod aron nga mamahimo kitang balaan usab mao ang St. Michael's Parish dina sa Tangub City, ang kining cathedral, ang Immaculate Conception Cathedral, ang dinhi usab sa Kuta Shrine, dinausab sa Jimenez, dinausab sa Oroquieta City, sa Santo Rosario Parish, Oroquieta, ug ingon man usab dina sa San Isidro Labrador Parish, dina sa Calamba. Usbon ko ha, ang atong mga kaparian nag-order na tungod kay dasigon magyud nato ang tanan nga mga matuohon nga mohimo sa panawduaw. Doon na tamdanan para sa panawduaw nga gihikay ni Monsignor Boynaron Jr. pinasubay usab sa tamdanan nga iyang gitan-aw sa gilatid ni kanhi Arsobispo Emeritus nga mitaliwana nga si Archbishop Jesus Dosado. Iya lang giyatagan og mga pulong aron muhaom sa atong panahon karon. Busa dasigon nako ang mga parokya gamay pa man ang mihimo og order ngadto sa Prime Star, pinaagi usab ni Father Fernando Diding Aguilar Jr. Mapasalamaton usab ako ni Father Diding Aguilar Jr. tungod kay iyang yun nga buhaton ang iyang nga mga trabaho. Mao na nga ngadto ni Father Diding Aguilar Jr. Salamat kaayo. Saludo ako sa iyo. Mga sakripisyo nga iyang gihimo aron lang maimprinta ang ato nga tamdanan sa panawduaw. Busa akong hagiton, akong dasigon ang mga katawhan nga mupalit kung wala mo kapalit og tamdanan sa panawduaw, adto lang kamo sa Prime Star aron kamo makaduna kamoy ritual nga inigsulod ninyo sa balaan nga mga pultakan nga mao ang San Miguel Arcangel sa Tangub, ang Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception, ang Kuta Shrine, ang Jimenez, ang Oroquieta, o ang Calamba, ang San Isidro Labrador Parish. O ako takamong dasigon usab nga mudagkot yun mo kandila dinhi sa Kuta Shrine. Akong pasalamat di ay sa pag-abot sa Senyor Santo Niño nga miduaw dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Salamat sa Confradia del Señor Santo Niño Osamis Chapter. Salamat kaayo kay inyo gyud nga gipalawom ang debosyon sa ato nga katawhan. Ayaw para sa uban nga mga tinuhuan, ayaw tamaya. Ingon mo nga ang makaluwas maura gyud si Jesucristo ug dili si Santo Niño. Si Santo Niño mao ang batang Hesus ug Espanyol kana nga pulong. Santo Niño, Holy Child. Samtang bata pa siya, ang Santo Niño mo'y gitawag og Santo Niño kay Espanyol man. Muna nga kamong mga lain og tinuhuan nga wala kay balo sa ngalan ni Jesus sa pagkabata na makaluluoy kamo. Kay mao man na ang translation. Santo Niño meaning Holy Child. O kinsa may Holy Child? Si Jesus Christ. Busa, kumingon mo nga si Jesus ra ang manluluwas, si Jesus bitaw ang manluluwas. Yang anong imo man ming inyo man kaming dauton nga aduna kami pag-ampo ni Senyor Santo Niño. Kamo di ay maoy dili maayo. Adila to na istoryahan. Importante mao nga salamat sa Confradia del Señor Santo Niño Osamis Chapter sa inyong pagdala sa pilgrim image ni Señor Santo Niño. Padayon kita nga mag-inampuay. Salamat sa ato di ay nga mga public servants atong nahibaw-an nga si Congressman Ando Waminal miduaw ngadto sa layo kaayo nga barangay dina sa Sinakaban kay iya naman nga nahuman ang pagsemento sa dalan dito sa layo jud kaayo nga barangay. Unya ako pong nahibaw-an pinaagi sa social media nga ang ato pod nga gobernador si Attorney Henry S. Waminal miadto usab sa City Jimenez kana lisod kay na nakaadto na ko ni ana lisod na nga lugar naguba ang dalan og iyang gitan-aw aron mahimo matabangan og mamaayo busa sa tanan nato nga mga public servants wala koy
politika nga giistoryahan ha. I appreciate only those who do their work. If you are not doing your work, I cannot appreciate you. We have to support whom we have to recognize, we have to appreciate those who are doing their responsibilities. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kitang mag-inampo ay kay ang pag-ampo maumay mugiha kanato aron kita makapadayon sa tong paglawig padulong sa gingharian sa Dios. Mag-ampo kay ang pag-ampo mao'y lig-on nga hinagiban aron kita mamahimong himsog sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Sa dili pa ko mubiya kining adlaw di ay karong adlaw humanin ning pamalandong mulakaw ako padulong sa prosperidad sa Agusan del Sur kay gihimo kini nga bag-o nga diocese o ang ato nga bag-o nga obispo didto mao ang kanhi nga auxiliary bishop sa Sugbo si Bishop Ruben Labajo. Muban kanako ang 13 ka mga kaparian busa ang katong gusto akong papilon. Paadtuon ako kay kini pamaagi man kini aron mulaw mga tong pagtuo. Pamaagi kini diin kita makakita nga ang gitudlo sa Santo Papa maugyo di ay ang usa ka tawo nga maoy mupadayon sa pagtrabaho aron paggama sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Busa ang installation ni Bishop Ruben Labajo mahitabo ugma o kami sa mga alas 9 sa buntag moadto kami sa ngadto sa Agusan del Sur dito sa Prosperidad. Salamat natong tanan atong iampo ang bag-o nga diocese sa Mindanao. Doon na nakitay 22 ka local churches dinhi sa Mindanao. Ang Basilan, Zamboanga, ang Sibugay, ang Ipil, Sibugay, ang Dipolog, ang Pagadian, ang Ozamis, ang Iligan, ang Cagayan de Oro, ang Malaybalay, ang Butuan, ang Surigao, ang Tandag, ang Cotabato, ang Davao, ang Digos, ang Mati, ang Tagum, o ang Marbel, o guban pa. Basta nahimo na kita nga 22 ka mga local churches dinhi sa Mindanao. O lakto pagsulti doon na nakita 23 ka mga obispo kay doon na may auxiliary bishop dinha sa Davao. Busa padayon po kitang magpaampo ha usa ka milagro ang nahitabo usab ni Bishop Leo Dalmau nga bisan dinha na siya sa bungaw sa kamatayon apan pinagi sa pag-ampo naayo siya ug karon nag-recuperate lang siya o nakasulti makalakaw o maayo na kaayo ang iya nga kahimtang. Ako po di ay nga birthday greetings ngadto ni Sister Marichu nga anaa din ha gaalagad sa Kuta Shrine. Sister Marichu, salamat kaayo. Siya buutan nga madre sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Siya maabi-abihon, siya aduna gayoy pasensya nga makig-istorya sa ato nga mga katawhan nga muduol dinha sa Kuta Shrine. Busa ngadto ni Sister Marichu nga gasaulog siyang adlaw natawhan. May the Lord bless you always and may you continue to show and image Jesus in your life aron ang katawhan nga makakita kanimo ug miingon ana agyuday Ginoo tungod sa imong kapuutan, kaayo ug sa imong pagka maabi-abihon. Salamat sa imong pagkagasa dinhi sa Kuta Shrine. Ingumon usab sa inyo nga kongregasyon sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Happy birthday, Sister Maricho. Sa dili pa ko mutalikod nining adlong Lunes,
ugma god Martes, Enero 28, mao man ang piyesta ni Saint Thomas Aquinas, ang patron sa mga Catholic teachers, labi na gyud dinhi sa Archdiocesan Commission on Education. Busa ugma Teachers Day para sa mga Catholic teachers dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ngadto sa mga teachers sa mga eskwelahan nga Katoliko dinhi sa Archdiocese sa Osamis, congratulations. I am grateful of your zeal to teach. Thank you very much, my dear teachers. Thank you very much, our dear principals. You have done a great job in the apostolate in the Archdiocese of Osamis in the context of spreading the Word of God. Muna nga, salamat kayo mga teachers sa atong pagsaulog karon sa kapistahan ni Saint Thomas Aquinas, patron nato nga mga teachers, Catholic teachers dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Padayon sa ato nga pagsabwag sa mayong balita, pero nindot yun nga tungpuyan ang pulong sa Dios. Congratulations, teachers of the and members of the Archdiocesan Commission on Education. Salamat Dr. Rosa Lantaka, salamat mga principals sa Archdiocese sa Commission on Education sa Bonifacio, salamat Ma'am Nelly Umambak sa St. Michael's High School sa Tangub, Ma'am Luz Pirarin dinhi sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception, Ma'am Edna Dumaog dinhi sa Clarin sa Holy Child Academy sa Clarin, si Ma'am Waidi Neri dina sa Todela, San Isidro, si Ma'am Hanilin Gabika Lagas, dinha sa Sinakaban, sa St. Joseph High School, si Sir Duhenyo, dinha sa Panaon, si Ma'am Bebe Galieros, dinha sa Jimenez, si Sister Helen, dinha sa St. Patrick High School, dinha sa Bato Plaridel, si Ma'am Lourdes Pacaldo, dinha usab sa Oroqueta Holy Rosary School of Oroqueta City, si Ma'am Alma Molina, dinha usab sa Plaridel, si Ma'am Coca, Ma'am Bebet Coca, dinha usab sa Lupisaina, si Ma'am Inday Digamon, dinha usab sa ako usab nga greetings, congratulations ngadto sa atong principal dinha sa Aluran, si Mr. Giovanni Ending, og dinha usab sa Sacred Heart College of Calamba High School Department, si Ma'am Rosalyn Taclob, og sa Elementary Department si Sir Rico Misperos. Ang ako usab nga greetings, congratulations sa Teachers Day sa atong principal dinha sa Balyangaw, si Sir Maiko Jangka, o dinha sa Sapang Dalaga, si Sir Dexter Obradas. Natong tanan, ako moingon, Happy Teachers Day, Happy Fiesta St. Thomas Aquinas. Mabuhay ang mga guro sa Archdiocesan Commission on Education sa Archdiocese sa Osamis. God bless, mabuhay tayong lahat.